Tricycle. Bad boy, bad boy. Idol! Let's work, let's work. Come on, let's work. Don't stop, let's stop, let's work. Maayong buntag. How fly is he, you baby? Hi, sir. Ay! Bulan ko. Ay! Nana. Dako na, no. Te, nami tuyo nimo, te. Oh, nami deliver sa imuha. Nag-order ka? Nakadaog ka. Ha, nakadaog kag premyo sa Grand Mall. Wala ka tawa na. Wala ka nag-appel? Basta di pa pangalan sa imuha. Nakadaog bitaw ka, te. Bugas, grocery. Birthday ni mo ron? Birthday perfect. Perfect kaayo. Bisag imong ngalan dili perfect ta, pero perfect kaayo. No, nakadaog lagi ka. Mutuo ka dili. Ha? Wa man taon kung apil. Wa ka ni apil, basig pangalan sa imuha kay sortihon kay ka. Ambot lang. Kanus-a man ka nakadaog og raffle karon ra? Wala jud kay apil-apil, basi karon na jud ka kadaog. Naa bitaw mi gipa-deliver sa amoa. Kay mo man na amo ang kuan karon, ma-deliver mi sa mga nakadaog ug mga raffle. No. Naa lagi dito mo tuo, te. Dito mo tuo nakadaog ka. Wa mo kay bayran ani, ayaw ka guol kay kung nay bayran pa ngayon ako Joel. Okay, wa mo kay bayran nun ani, so ako lang ning dalaon imo yang bulak para kuan ibayad. Oh. Dali te, kay kate kuan mo ang premyo lagi dito. Ayaw sige, naa lagi kay premyo daghan. Daghan baya to. Dali kayo ta. Dali kayo ta. Wa man taon ko. Wa kay gawas-gawas dire. Wala mo po ko nag-apla awod. Wa mo ko gihulog. Wa kay gihulog ba sinangapil sila niya. Ikaw nakadaog, imong ngalan ang gigamit. Oh, si Pimpim gapon nag-apil-apil sa kuan. Sa Sa kaning Philcrest. Oh, sa Philcrest, pero sa Grand Mall ka kadaog. Oh, seryoso To sa Philcrest, kay May pamanggod to. Oh, sabi, oh, di ba? Bongga kaayo. Dali, te, dako na ko ni sa ka-Sprite. Kabalo ko birthday niyo, te, kay naay nagpicture na leksyon. Oh. Or ate lagi to ako ko, te, basig di nimo birthday. Dali, te, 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 nakadaog lagi ka. Hindi order ni Joel. Gi-apilan. Ah, oh, imuha gud ni tanan. Daghan kay ni te ay. Swerte kaayo ka. Oh, swerte lagi kay ka, wala kay gawas-gawas dire. Nganong kay gawas-gawas? Ah. Dali, kayo kita. Swerte sa imong birthday karon ba? No, malipay gid ka ani amo ang gidala sa imuha. No, mutuo ka, nakadaog ka? Ha? Ano to ba ka nakadaog ka? Si Mama. Oh, ako pa ta na, mutuo ba ka nga nakadaog ka? Oh, sige. Sige, para maiwas excited gyud ni te. No, kay nakadaog ka jud ka grapo na gyud, wala kay bayad ani. Sige. Gusto na ko ikaw maabre. Sige, abri ha. One. Nakula na yung bugas ay. Oh. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. To you. Ano na ba bugas? Happy birthday. Happy birthday to you. O, diri ka, te. Dira ka. Sige. Nakoy, asa ni siya gikan? Gikan ni siya sa Grand Mall? Ha? Oh, wala jud kay kaandam mo kay wag kita ilis. Oh, nakoy message basahon ha. Happy birthday, Mama. Unta na. Na-surprise ka, na-surprise ka? Na happy ug na-feel nimo nga special ka karon nga adlaw. Mapasalamaton kaayo mi, Ma, nga ikaw ang among mama. Salamat kaayo sa tanan sa pagsabot ug pagpangga sa among ah. Happy birthday usab, Ma. Love kaayo ka namo. Enjoy your wonderful birthday today. Happy birthday! What's imong birthday wish? Unsa man imong wish? Ah, nga makadaog gyud ka premium gyud sa tarong, tama na. Unsa imong birthday wish? Ah, ako lang birthday. Nadugangan ko ang as kinabuhi aron makasugong ko sa akong mga anak, mga apo nga mga health. Okay. Unsa imong masulti sa mga anak nimo nga nag-surprise ani? Dako ko pasalamat sa akong mga anak nga napidyo na ko nga love gyud ko nila kay ila ko kong gihandaan karon. Wala ka, ay makahila ko ka kami. Oh, Miss Universe ka lang, Peg. Miss Universe kay way ilis. Luoy kaayo, way ilis. Wala, surprise yun na ka. Napaka-excited. Nakadawat ka ni Sukan? Oh, nakatis karon. Never too late kay nakadawat jud ka ana, no. Oh, napagod kay pabalo nakadawat ka ni. Wala sad. Oh, gipackage na jud ni tanan. Oh, yan, happy birthday. Usa imong gibati karon? Na, wala na ron. Tayo, lipay. Oh, nalipay. Oh, nagkabuang pa mi kung imo bang cake among nabitbit. Oh, happy birthday. Kay tungod sa kadaghan sa among surprise karon. Oh, happy birthday. Kaya nga frame na mali na magbitbit. Oh, so ulahin na mo. Oh, naidungan. Dito nila uwong kaganina before dili. Oh, happy birthday again. Nalipay mi na imong part sa imong birthday. Sorry kay gipahilak ta ka. No, happy birthday once again. You enjoy your wonderful day ko yung ang imuhang mga mahal sa kinabuhi. Okay? So, picture, artista na kaanit din. Naka sa YouTube, ti. Oh, sige. Lingkod ka diri, ti. Ato sa anoon, ha? Ang iyahang frame,